Si Kristo mao ang pulong sa Dios nga nagpakatao. Tuo mo dili. Hinay man. Kana naana sa Gospel of John chapter 1 kanang gitawag natog prologue niingon si San Juan ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Nya niingon din siya ug ang pulong nahimong tao. Mao na nga kung gusto tang masuod or mahimong connected ni Hesus, dili igo nga mahimo tang biological mother, brothers and sisters sama aning ni as gospel. Di na igo nga makaambit ta siyang dugo related ta niya by blood or by race as Jewish mga Israelites. Dili sad igo ang formal relationship with Jesus kanang atong gitawag og sacramental nga koneksyon sama natong mga binunyagan nga inig humagbunyag mahimo din tang anak sa Ginoo igsuon ni Kristo. Dili sad igo ang kining atong pagsigig simba. Di ni igo unsa magigipangita ni Kristo pagtubag niya diri nga niingon ang mga tao ang imong inahan og mga igsuon na as gawas gusto makigstorya nimo. Ang tubag ni Hesus niingon siya, ang akong inahan og mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Kani inyong pagsimba dinhi mamati man moron, di ba? Basta wa lang gyud moron mga tug. Ngay ka na be, ing na karon na imong tupad, ing na nakadungog kas gibasa. Sige ko na be, ato ko na mong pangutanon, unsa may gibasa sa first reading, kinsa man tong basahon. Nawa na, hilo na. Unsa may gihisgutan sa first reading karon? Wa na, mao na. Wa gani mo kapasar sa unang requirement, maminaw. Pero kanang pagpaminaw, dili pa gid naigo. Gipares gyud ni Kristo ang duha, maminaw ug magtuman sa pulong sa Dios. Kinsa ganito ang pulong sa Dios? Na, usa mo si Jesus lagi mao ang pulong sa Dios. Sa ato pa di ay kadtong maminaw ug magtuman sa pulong ni Jesus. Kana siya. Hain man ron ang pulong ni Jesus, iyang gibilin sa simbahan, pinaagi ni San Pedro ug sa mga successors. Kinsa may nagtingog ron nga successor ni San Pedro? Karong gutlo kinsa may nagtingog? Si Father Siano na kay giordinahan ni si Padre Siano aron mosulti o mosabwag padayon sa pulong sa Dios dinhi sa simbahan. Unsa may gisulting Padre Siano? Palit mog slat. Na mo. Unsa mao mo kunay akong gisulti pamalit mog slats. Di ba? Duhanan na ka klase atong slats nga gitawag og donation slots. Ang holy pads para sa atong National Retreat of Priests karong November 7 to 9. Tag 100 pesos na per slot. Wala lang ko update kay ugma na lang ko mo update kay wala pa tay mga online banking. Nya ang sunod nga donation slot nga bag-o na tong gi-introduce ang sa to MEG, Mother Mary's Enriching Graces, para pod na sa atong umaabot nga pista sa atong segunda patron karong October 5 to 14. October 14
20,000 ka slots na atong ibaligya nga tag 100 pesos per slot. Unya ang sunod, ang investment slot kaning DSAP, Divine Solution and Prosperity. Tag 500,000 pesos per slot na siya. Kung sa may tumong ana, gustos Ginoong ipapalit ng yuta diha, skilid. Kining tanan, kining akong gisulting mga slots, unsa man ni siya, para sa pagtukod sa mga struktura dinhi sa atong simbahan ug sa paghimo sa mga activities nga relihiyoso dinhi sa simbahan, sa manang retreats mga pare ug kaning atong pista segunda patron. Unsa may gisulti sa unang pagbasa, migamit ang Ginoo sa propeta, migamit ang Ginoo ni Ciro, ni sa tong usa Dario, Artaxerxes, mga hari sa Persia. Unsa may pasultis Ginoo atong higayuna diri aning kaning unang pagbasa nato. Unsa may iyang gisulti diri? Ang Ginoo miingon, pasagdi ninyo ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo ug ang ilang mga gobernador nga maoy magtukod pag-usab sa templo diha sa nahimutangan niini. Ang Ginoo de mo sugo gini nga maghimo gitag templo. Ang templo sa Jerusalem giguba to panahon sa exile nila, na exile sila ngadto sa lain-laing nasod dito sa mga Persian kingdoms. O ang Ginoo mismo misugo sa mga hari nga isulti ni ninyo nga pabalika sila sa Jerusalem ang mga Hudiyo o magtukod sila sa templo. Natukod ba? Uy, tubag. Gid mo maminaw. Purting tukura Busa gitukod pag-usab sa kadagkuan sa mga Hudiyo ang templo, sumala sa mga gisaysay nila ni propeta Hageo o ni Zacarias. Perting tukura nga naman gibutang man sa mga hari nga kamong mga katawhan hain ni nagpuyo ang mga Hudiyo o Israelita, tabangin ninyo sila, gamita ang inyong buhis nga natigom aron paghatag nila sa ilang gikinahanglan nga mga kwarta o mga materialis. Mao ni karon ingon ang Ginoo, Padre Siano, sulti ragon ng mga mga katawhan nga nagtuo nako nga ato ning tukoron ang kulumbare, nya tukoron taning kumbinto sa inyong simbahan. Ako daghan naman natukod ang simbahan na Lord, natukod na gutong kapilinya kanidinhim. Sobra na gud ni 50 milyones ang gasto aning among parokya pagsigi ani og expand og pag-beautify. Di pa na kuwang pa na siya. Dako agyod. Ana, samtang buhi pa ka kay hapit na ra ba ka mamatay. Nakuha mo ba di ay sige paspasan tani. Bitaw mo, mabutan na mo sigong hisgot o kamatayon kay murag layo naman tingaling mga 10 years one atingali ko pero may dalang na mutuman mo, di ba? May lingay mo to pa din na mutuman ka sa pulong sa Ginoo pinaaging Padre Siano, hindi ka no? Yes. Nga naong ba na nagkusmod lang sa unsam na ang tuman-tuman, di ba? Bulahan mo kamong maminaw. Nalingaw kay kustanan ato niya tong abangan ang susunod na kabanata na ay usa ka tawo nga ming text nako donor po din nato siya sa miaging katong bitang Mother Mary katong pagtukod sa kapilinya. Naka-donate po ni siya adto og tag 1,000 man to atong slot ato ni donate siya og 1,000 500 ka slots. Atong panahon na ba, katong kapilin niya, usa siya sa midonate og 500 ka slots. Nga tag 1,000 per slot, pila may iyang na-donate? Siya ro, sagdi mo ka mo kwenta na. So, lingaw kay kuan niya, kay simple raman ko siya nga pagka-tao ba,
Yano gyud kanang as in di jud ka katuo ba, pero ang iyang gugmas Ginoo murag sobra patingalis iyang bahandi. Nakaron nakadungog sad siya ning atong pagtukod aning kulumbari, nga kini ding atong kulumbari kung matukod ni siya, mapalit ni natong yuta diha sa kilid, matukod ang kulumbari, makapatukod ini sa divine mercy nya, makapahimo pa gining development dinis parokya, additional developments, makatabang pagyugdaghang mga parokya nga nagkinahanglan rog tabang, hasta sa atong archdiocesan nga problema, labi na ng atong utang diha ron sa hospital, sa perpetual socor ato sa nang bayaran, kung madayon ning projika, dako kay ni siyang impact sa atong kaayuhan, labi na dinhi sa ato sang LGU, makatabang punta sa paghimo dinhi og mga agianan, hasta sa mga drainages, daghan kay siya kaayuhan kung mahitabo. Lipay kayo siya, yung siya mutabang sa ko, Padre, nag-text siya nako. Primero, ang iyang text, palit ko 4 ka slots sa DSAP. Nga nagkatawa ko niya nako, 4, kay bao baka ni siya siyang iya baka gikwinta og tagpila ning kuan. Kay bao kung nakadonate siya adtong 500,000 ako nahibaw baka ni siya nga kada slot ani tag 500,000 man ni. Nya pagkasunod na sang adlaw ningon na siya, ay dili lang di ay 4 oy akong himuong napo. Nako, mura man ni siya komedya. Sus kay kagahapon iya namang yung gipadaha ang 4 ka slot. Pila man ang 4 ka slot? Oh, ni-text siya, nanas imong bangko pa der, tanawa. Akong gitanaw, tuag yun. Niingon din siya nga, ay ako lang din himuong 14 oy. O karon ko no, karon atong iyampo, di pa to siya mamatay. Karon ko no, iyang ihatag ang napo kaslats. Nahatag naman niyang 4. Ihatag niyang napo. Muna yung nako abangan ang susunod na kabanata. Kung mahatag bagyod. Why daghang kuti-kuti? Wa mag-ingon hain ang investment agreement, o niya wa niya analyze ang investment agreement nga uy unsa man ni dili pareha diha ba nga doon na say nanganha nang inquire, daghan kay pangutana, daghan kayog security kani di ba kuan kani di ba kun maayon tay nani man nya mura bag pilay paliton usara kaslat galisod pagani ni ano ni palit og 14 kaslat hatag diretso. Nya gipakapinan pa niyang text nako, Padre, hinaot unta makatabang na nga mapalit ginang yuta diha sa kilid. Nako dili gini ingong makatabang, portig yung dakuang tabang ani. Sus kanindot unta no, kun ang ato rong mga parishioners, kamo ba o mga online parishioners, mo isip unta mo nga kining akong gisulti nga kani mga slots awhag ni sa Ginoo, sama sa pag-awhag sa Ginoo ngadto sa mga katawhan, ang niawhag pagyud ang gigamit pagyud sa Ginoo kato mga hari sa Persia, dili pagyud to mga magtotoo. Karon ang nag-awhag ninyo pari ni nga atong katolikong pari. Nya di pagyud mo mutuo perti gyud ninyong buangan. Di na gyud mo related sa Ginoo. Di ba? Nanuo man ganito mga dili magtotoo, nagiawhag sa Ginoo ang mga katawhan nga mosuporta pagtukod sa templo sa mga Israelita nga ilang mga bihag, ilang mga ulipon. Nituo magay sila nga di gito mga magtotoo ang nagsulti. Kini pa bang paria nga kasi tanaw nyo na ko magtotoo ko dili. Magtotoo ko sabi mo sagdi lang ko nang ginagmay na to diyang sipyat kamo sa nung sige ragin mong tanaw sa tong sipyat na masakoy sipyat gamay pero tuo magigtas Ginoo bitaw mga igsoon klaro kaayo nga ang Ginoo nag-awhag nato karong panahon na nganong karon mangyong panahon na naghimo ta aning medyo katingalahan nga mga proyekto wap ani og matuman ning atong project unprecedented ni dinhi sa atong Archdiocese sa Sugbo nga dunay project nga ingon ani kadako,
dunay parokya nga naghimo ni ining maong mga proyekto nga makatabang dili lang sa parokya kung dili sa archdiocese ug sa other parishes outside the diocese na natay gitabangan dito sa Hulo, sa Masbati, sa Maasin, nakatabang na ta dito. Kita pa'y naghimo ana, dili ni pagpagarbo, gigamit lang tas Ginoo karon. Nya, I hope mutabang mo ani. Wa ko namugos ha, pero klaro kay Ingos Kristo, kinsa magitinuod na kong inahan og mga igsoon. Kana ra gyung naminaw og nagtuman sa akong mga pulong. Kining usa nato ka online parishioner, dili ni nato territorial parishioner ha. Kining nipalit og 14 ka slots. Usa ni katawo nga naningkamot nga maminaw og magtuman sa sugo sa Ginoo. Hibaw kung risgo kay niyang gibuhat in terms of finances, pero para niya dili na risgo basta para sa Ginoo. Insaw niya gastoon ang padersiano, wa ra ba mo'y gipirmahan, wa ra ba na ginotaryo, ingon sa na siya una basta para na nas Ginoo. Kanindot ana no? Gigolero ninyo sa inyo. Ug naa mo dito'y 500,000 i-donate dayon na dinhi. Adi man na donate, investment man na, tagaan man na natog 25% per annum nga interest. Pero kana atong interest, sukli-sukli lang sa nas atong kalipay, expression of joy. Kung mo palit mo ko sa kaslat, kay kung mahimo manggod na diha, dako kay na siya gikatabang. Nya mo na kamusang mutabang, tagaan mo gamay nga pahalipay. Pero pwede ra go nag-ingno ninyo, Father, simbahan man niya mong gikuanan, di lang sa namo dawaton, pagkanindot. Di ba? Nganong imo pa mo ng dawaton, ug wa ka magkinahanglan, pero namo siya nagkinahanglan kay para sa apod-apod sa iyang mga giatiman. Mao nang duna sa toy daghan sang nisaad. Ni maka-enjoy sad ta, di man sana siya sala kung tagaan nato anang maong interest. Di man sana sala kung inyo nang dawaton kay nakahatag man sad mo og dako kayong contribution kada slot nga inyong paliton. Nako lang ning gipasabot kay daghan kay kalihukan sa simbahan nga nawa lang sa atong hunahuna tungod kay wa ta motuo nga ang Ginoo mo'y nag-awhag nato ni ining pagtukod og mga buildings o paghimog activity. Unsa may activity nga gipahimo sa Ginoo human natukod ang ilang templo sa Jerusalem. Dako kayong activity. Mura sag atong segunda patron tingali nga pista. Tanawa ang paghalad sa templo sa Dios gisaulog sa dakong kalipay sa katawhan sa Israel, lakip sa mga pari o sa mga libita o niadtong mga gipamihag nga namauli na. Naghalad sila usa ka gatos katurong baka. Suna nga nang usa ka gatos katurong baka. Imagine kung ano ninyo atubangas templo. Ang ilang templo, akan tingali times 5 siguro ni gidakon ato ilang templo kay dakom to kayo. Anhada sa tong ground, usa ka gatos katurong baka, duha ka gatos katurong karnero, upat ka gatos kanating karnero, ug napulog duha kalaking kanding. Pagkadako ang hikaya gyud. Anong ipangduka mamo diha? Hikay na ni. Sa ato pa. Sa ato pa nga nang magpista ta, nga magslat-slata, kani mag-retreat ang mga pari, mga activities kini. So ang ipahimo des Ginoo, buildings and events. Importante kay nas Ginoo basta nakasentro sa pagpalambo, sa pagtuo ug sa atong relasyon niya. Ug mao nay makapahimo natong mga inahan ug igsoon ni Kristo. Nagi katapusang lingi. Ingna imong tupad, gusto kang maigsoon ni Kristo? Lingi away na gusto kang maigsoon? Ingna palit nagsalat. Karong adlaw mao na makapaigsoon nato. Palit dayon. Unya unsa may resulta? Mga lipay gitang tanan. Matod pa sa atong tubag sa Salmo. Unsa to? Nalipay ako, magiingnan ako nila, mangadto kita sa balay sa Ginoo. Gahapon diri ni ari, pag abot gyud diri, gakos din siya nako kay tuwa siya sa gawas.
Ako lasang gakos-gakos gamay. Gakos man. Nya hilak dayon siya. Siya, sus pader. Tuan juga ko nimo pader. Sige jud kog follow niya. Sige jud kog palit og slot. Hikap rin sa mga bangko. Ndot agad pader. Kanindot niya nakita gid ako pader ang akong ang among gidunit ba ingon siya nako. Oh gigamit kina nako tanan diri oy. Lipay kay silang muanhi dinhi. Ana. Mula sakto gina nalipay ako nga giingnan ako nila mangadto na kita sa San Vicente Ferrer Paris Liloan ni adto sa silang kapilinya purti kuno nilang halok-halok dito gyud sa lugar kit nakapalit jud ko ani pero kamo manganhi dinhi wa gyud kapalit og slot kamo mo adto sa kapilinya wa gyud kapalit og slot na minus kay mo kalipay ginay nindog na ta.